So hello. So I'm going to do something weird today, so don't judge me. Oh my god. So right now I'm going to do a kilay tutorial. So usually people compliment my kilay and my makeup or say thank you so much. But a little backstory lang. So sa una, kawalo ka sa makeup, trial and error man jud na. So sa una, katong college pa ko or when I graduated college, bali, akong kilay, nipis. Asang nipisa. Uso siya atong panahon na. So, ambot nga no. Pero uso dun siya. Tas, mo ni akong naong sa una. Kana siya, kung graduation pic. Actually, okay siya. Okay man, gaba ang sigareta na. Pero, focus na to ang kilay. Grabe ka nipis. So, through the years, naka-learn man ta mag-makeup kay medyo na-addict jud ka ng mga tutorial. Ang but lang kanang mao ni siya akong kilay sa una, lahi ra jud kaayo siya. So kana urfa naman ta diri na. Char lang. Urfa na ta pero tan-awa ang kilay. Like I cannot with a kilay. Like grabe ka light. Udo kabalo na ko tawag ani ka nang sa eyelash curler, gapa akong lashes, o dili halata kay gamay jud tag lashes. Pero ang kilay, grabe, dili mada. So, grabe ang naam na. So, pero sa karon, katong naging fourth year ako, medical clerk, ana, medyo ni-improve na yun siya taman. So, ano ni siya, napayat-payat na tanaw dira, no, kay matik-atik ng mga angle dira. So, ano na siya, no, gapo na kayo akong kilay, mga bayot. So, I will teach you that today. So it's gonna be like, this is gonna be the straight but thick eyebrows. So you're just going to need two things. For me, this is just what I use. Sa una, katong sa, kita ninyo, itong 2 years ago na ako na-pick. Bali, akong gamit ato, isa lang ka product. And feel yun siya. Wala pa na ako na-discover ang the best brush there is for the kilay. So this is the brush that I use. This is the angled brush. And then there's a spoolie on the other end. But then ang problema ani karon, so naguba na siya, ibutangan na ako masking tape. Ang problema ani karon, wala na siya sa market, wala na siya sa Watsons. Sa Marionod ni siya. So grabe ka fail. So, ang buhaton na lang ninyo is you buy an angled brush, tapos we all have old mascaras, right? You just use those. And actually, ang purpose sa spoolie sa ako, once na ako siya gamiton, so pang-ana lang na siya. Ana na. Pero later on, kanilang yun ang bida. Tapos, the product that I use is very cheap. Like, legit cheap. Jud ni siya, kaya wala akong kwarta. Sa di I know. This is the Sun Eyebrow Powder Duo. I am in the shade light to medium brown. So, wala siya. So, klaro ba? Kana. Pero, grabe. Like, barato kayo siya siguro mga 200 plus lang ata siya. Tapos, muna siya sa sulod. So, ako, grabe, no? I hit pan already, pero, ano ni siya kanang mga 2 years siya sa ako ana ata, feeling na ko roughly or almost 2 years. So ito si kong yawyaw no. So mag-proceed na ta. Grabe akong yawyaw, sorry. So let's start. So first, ang first step is to brush your hairs to the side, ana. Tapos you get the darker shade, this one. Baka, tapos tap the excess. So, tapos, buhat mo nimo, akong style, straight, kilay naman akong gusto karon kay Korean lagi daw. Pero, ambot lang kung tama ba ni, pero cabs basta urfa. So, akong ginabuhat is mag-start ko sa baba. Lang siya straight. Actually, bago ni na method lang na na-discover na ko. Tapos, sa tunga na end, magbutang ko og basta tan-aw na lang no, di na ko explain. Ana lang siya dire. Ana lang kay para kabalo kung asa ko mag-stop.
Tapos, kati ang darkest na pod, diri sa dulo, mag-anak ta, ginagmay na art ko. Gamay-gamay lang good. Anak. Tapos, anak lang, fill in lang nato. Anak lang siya. Sweet sa. So, nagpa-mirror na kayo sa case. So, anak lang na. So, akong iwatin ninyo. Ito lang gihapon, the darker shade. Fill in lang nako, anak. Diri, anak. Dayon. Baon mo ang lighter shade. Tap-tap, charot. Tapos, anak lang. Fill in lang nimo tong diri na pud na part. Tapos, naana ka sa inner end, kaya anak na lang nimo. Kay para, natural siya tanawon, para dili gud pangit oy. Anak. So, di ba? Wala. So, anak siya straight. Pero baga gyud siya, kay dili mo ko ganag nipis. Kaya natuto na tayo sa mga early 2010s nga uso ang nipis. So, wala na siya. Ahoy na buhat para mawala ang mga hugaw. Kung finger lang akong ginagamit. Grabe ka pasos. Wala sa lisod magkilay. Dili good lisod magkilay. So, wala siya. So, I'll do the other eyebrow of Kamchar. Good. Wala ni siya ang final look. So, grabe ka. Dakong difference na ikilay. Pero actually, you can just use one of these colors lang. Tapos, same lang guys siya. Discover nila ko na ko siya towards the end. And, kaya nakit pa naman ko dito sa kanila. So, kana lang siya. Thank you for watching. I hope you understood that tutorial. Bye-bye.